Matats, atsot ng kinilaw. Oh, naisilip at nitaghana. Perti pagkalami ang matats. Pero kung lami man niya mo ah, oh, mas lami ng ilaha. Ano yung among kinilaw? Do! Kasi tirada ni do, kasi luto ani. Tats, naipandesal. Wow! Ha? Upat ka bangka atong grasya karon, mga tats ha? Oo, mga tats, upat ka bangka ani donggo dira no, pero ginagmay rag kuha kay ni kalma na pod ang bangsi. Pastilan Pasko na ra ba? Pero okay lang, mga tats, kay mao man nagihatag sa Ginoo, di ba? Ana man ang panagat, wider-wider man jud na usay daghag kuha, usay gagmay pug kuha. Tats, nami ba ako, mga tats oh? Nagkilo mi tod-tod. Oh, mga pasero na to mapugi ha. Mga pasero na to mapugi. Shout out ya. Shout out kay General Val. Matas, mga idol na to na ha, mga idol na to na. Harbor na ninyong bahawa, kay magkilo mi unya. Lager na yun. Ah, isa ba? Ato sa nangipuso ng isda, matats, kay sud ano ni sa mananagat no, og abi niyo, matats no, sige mighabo dira ang bangka, nag-starting na pud sila, gusto na pud sila mo baking sa lawod. Wala pag amin na human og habo, matats, mo starting na pud sila pabalik sa lawod kay gamay ra daw sila kuha, medyo lugi sila ani. So buot pasabot didto sila mamasko sa lawod. Tanawa tong amigo, matats oh, perting bugnawan na sa isbakan, matats, kay perting pagkadaghanag ice na ano, tanawa gaaso-aso pa, di ba? Pero okay lang na, alang-alang sa atong pamilya. Pagkalami pod gibitbit sa atong pasahero dira, matats oy, karning maskara. Oy, karning maskara. Ah, maskara to sa baboy, matats. Iya daw tong humbaon o niya. O kani atong amigo naning kamot na pughukad dira kay perti na pagkagutuma, pero ang sudan oh, tan-awa kung unsa yubab gihapon na oh, di ba nga gibutangan og repolyo. Pero ako, matats, onya na ko mutira ana kay na ako'y gusto tirahon ang balo. Ayun na mo katingalang ano mo kilo kog balo kay mao man itong content. Obvious ba, di ba? O di ba, matats? Pero mas lami jud ning ilaha oh. Unya lang ka. Pero matas, ato na nitimplahan ang atong kinilaw no kay nagpula-pula na sa sili, pero kung lami magaling ni atong kinilaw, mas lami jud ning ilang humba. Ato na ni siya matas ang atong kinilaw no sa atong lamas dira, bombay, sili, limonsito og unsa pa na dira. Ah, daog na na matas, basta ang taong gigutom ala mohabhab na wa na daghang pangutana. Bago na to nakauna na atong kinilaw, matats no, naay ni dool sa to nga isa ka followers na to kay gusto magpa-picture sa ato ah. Siyempre gwapo gud ta. Matats! Oh, bahaw. Grabe sili, matats, namula. Kani sila, sige nig sila ingon nga halang, halang, pero sige pug punit. Mo na sakit sa Pinoy. Sige ingong halang, pero sige pug punit. Tiran, tiran. Okay, okay, okay. Kalami. Kaya mo saskan.